Arlinda. Islig. Nindot tali gabi idol, no? Pork ribs na, no? Spare ribs. Oh, pork gani, diba? Pork ribs, Mo na siyang mushroom. Patunga lang kuya. Isibog daw ni Gir. Silain lang ano oy. Salamat. Mora ni no? Mora ni? Why beef broccoli makaning mushroom akong gikuan. Kasi mo na. Nice spare ribs. One spare ribs. Sabi nga na tutuntuan. Ha? Well, nara chicken ara. Ang gipulay sa beef broccoli nung Kanya okay. Okay. Okay, thank you. Kulang ako sa kaplato lang. Thank you. Kanang fine ko. Hindi, ganahan noon ko. Siya, koro. Kasi gamit yung magpag-edit Hindi, Ainshan. Nagbayad. Nagpalit ko ang gatong pro. Mushroom. Creamy beef mushroom. Ay, nga na din. Nihugo. Chicken garlic. Apricot. Makita itong beauty siya. Gamit niyo. Ano ba? Ano Kaya anak talaga din mo. Ay, lang no. Kali na kung imuha ko? Well, Para sila. makuan siya. Mag-13 ka rin ang sinutuig pa din. Bugos? Ay, mula ko. Sabi? Hinay ako sa Bagog. Yan. Naglaing din ako siya na eh. Wala, lagi. Yahaw lang. Nasa TV ka ato. Untag na ka ato kaya na naka-upload na. Maligyo na rin. Upload ba mo? Makailan eh. Sabihanin din. Fresh mang good. Kani? Kani? Mahanta. Di ka hiligan. Tubig na ko eh. Hala, ano, ang bata. Ang sa'yo order natin. Dami nito eh. Tagay. Yatag idol. Yatag idol. Dito po sa anak ni Inday. Ay lang. So, tapos na kami nangaon, guys. Tapos na kami kumain. Bye, Ger. Kita na dito, Ger. Pagbantay diha. Mangagoy. Quezano. Grabe ang mangagoy. Ay, nag-Quezano ba? Pwede ta dire aginaw. Dire. Pangit dito kay Bakilid. Straight lang ba nite? Eskwelahan jud ni siya. Hindi, sa luto na naman yung kapatid ko kasi gutom na ang ating prinsesang Nini. Gutom na ako, guys, eh. So, yung luto siya, eh. So, magpa-pretend tayo na tayo nang nagluto, no? Daghan nag-oil day, uy! Grabe, si Inday makabutag oil mo naman nagbaha. Ano na, pag maluto ang karne, pag maluto ng karne, paag magkita. Sabi ko sa kanya magluto ng maaga para makakain si Mirian. Alis na daw nito. Dara na, alis di. Pag sure mo na yun, nagsabi. Oo.
Pati na sa hiba. May basher talaga. Pang ano man yan, oy, pang kusina man yan, mga basher. Mga abnoy yun. Ilisdan. Pang ano yan dito, oh, sa abog. Sa abo. Kaya pala na mo ang boto kay mahal ba yung kilo. Mahal kilo dali na. Mahulog sayang. Kupsan sa kakayot. Nagutom mga ko guys. Alam nyo, ang lunch ko, 3 hiwa maliliit pineapple. Yun lang. At saka ice cream. Ice cream. Samot pagutom. Samot gutom. Pineapple. Ang tagal naman. Gutom na ako, Ning. Sorry kasi sa... Gutom na si Inday Mirian. Sabi pa nila, Day, ikaw, nag-abroad ka, dapat umuwi ka, relax ka lang. O niya, kung mag-relax ko, Tapulan. dapat gumalaw ka. Ay, hindi na kung makalibog ng basher. Ma'am, saan ang padali? Ara ninyo mahotdag sabon, oy? Ay, gigamit man to. Wala na po yung sabon? Itong liquid, ba ganahan po ato? Lagi. Magpataka lagi, butang lagi. Nga, naglamok ma, oy? Wala, ako man yung kuan sa... Wala na kay ko ano. lang. Kana na lang. Gani sa kuan niya. Or magyapon na maggasto. Di din yung gastuhon mo, tigo mo ninyo. Ano sa man mo? Ibayad niyo na sutor. Mama, buta na ito mo sa iro. Sa Eroy. Sa Eroy. Sa iroy. Kani sa Eroy ni, ganahan na Eroy ani. Ma, Palit ko kuan sa may paliton. katong ajak. O sa ka ng pangkuan diri sa plato. Pout o liquid. Yung liquid. Joy. Grabe. Grabe man ito si Inday. Wala mang tubig. Namulas ay mo. Buta na magtubig. Mulas ay na. Mulas ay. Oyster sauce, Day. Nabutangan na? Ang sarap sa ubos. Basta ka. Balik na. Di, kuha niyo tanan, Je. Yan, butang sa. Oh, sige, butang. Bungkag na nag-iero. Lata siya. Naluto na siya kaysa tubig. Wala naluto sa kainit. Ako din nakagwa sa buko. Uy, kinsa man ang sus nilo ko. Kinsa! Hey!